pinay. Daw mo. Lawig ka. Oy sa eh. Uy, kagamay lagi. Ano naman tituha oh. Dahil lumasang kuha na to eh. Oro ginito nagdesyor. Ba Dami. niyo? Ayaw di ma. Ano? Ini. Jadi sarina. Gusto na ko kayo. Uy sa ako. Ay, saan ka? Oh, sa ni. Sini tao kawato ni. Wato na lang taon. Ya kaning bangan kana. Pangaldoy. Kapulan sa kita ko na doon. Ako na tagko ta. Tapi sa no? Man kada eh pagkuha to. Ah kani. Eh, tapuan di. Ah, Mahal din na. takok ina. Yes, ya. Tao. Kami ko lak. Mura siguro na ako kuhan. Gitag baki. Awang surat-sulat lah ha. Ayaw di ma. Uy kayo. Ito kay buhok kan di. Ito bang kapakon. Ilang baki. Kasi mauya na. Ay, ang tuldo man, kawato na. Uy, usa mo dia. Pre. Naura ko ninyo. Unsa day inyong gihimo diri dong? Pre na Mga nami kaut ng banyak. What? Ah, ngaro mi dire nang diulingaw rami. Pinasol suso. ay, ikaw noy. Asa mo di? Asa mo ka noy? Ikaw mo say kumpra ni mo noy. Kini noy. Dako kini noy oy. Di ka makan si kapalit nagag Ayaw di ma. sa mansyon noy. Tingin dito timbang ali dol diri. Indikator na inyo ha, indikator sa inyo. Rapto. Dali ba dali. Inang ni noy. Luar. Jomri. Ato na. Laro. Katulog diri. Kita. Ato. Nah, laki badu na. Nah, kita Tadat kita. Kay paniki. Magalit kau nak. Do ba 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 do boo boo a boo ba do boo boo.